guys, ako si Editor Kipa Chairman kon Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, akong ipakita niya muna among kuan guys, bagong kuan sa palaya guys, sa studio guys nga 8 metros among tabla ni guys, 8 metros niya. Napa may gibuog gitanoma po 4 metros para tong balanse kamong manggardina yung bago pa lang nagsugod sa katungtugan na kung nagiubang kong manggardina kasayangan sa area nga dako kay ma-space, pero ato makita og kanu sa pila kadugan tong harbisano sa kadugan tong income sa tong palaya kung lagi ato tanom. Muna siya kuan ka 8 metros, layo pa jud kayo sa mag-abot kasi estimate na wala sige natas ang tubo na pa sa mga tag 4 metros po ang yang tubuon pa sa udlot usa siya mag-abot, usa og pa magsampok, pero ang katong 4 metros mo guys, nag-abot na yung uban. Ug mao pud kayo kung itulo ingon niyo guys nga ay ganyan may putol no, pagkalang puling uling. Muning kayo magputol na ang punuan guys oh. Muning mga punuan na pa magabok apo na tunhot lang ang sinso nagtubil. Ikagabok ka na po ni apil obo naman guys, lata na sa'yo. So di ko ta ka-inspect nga karong kining tanong maron si pala nakakaon si aning kahuya kaya pag magkaon kaya mao po may pagsugod yung pangalata guys na ubang gani gay pa oh. Pero paingon na isang mulata na oh. Ako inspect na ko nga sunod tano man guys karong inig tibas aning paliya ha. Kung sa ning bulana mo tibas. Mo among tanan panig mais humag para sa mais ato inspect ng kini mga kahuya kupog na kaini. Lata na guys sa kaon gini sa atong tanom. O akong gitulo pud sa katong ko nga katong pag-vlog na mo sa pipino nga nagtrabaho kog palya nga puros tuwan yun baba guys dara guys oh. Muna itong tukaw nga tuwan guys oh. Oh. Kuani ka baba guys 1 2 3 4 5 6 7 8. Walo ka ba bumabunay 100 meters siya 110 meters ba oh kasi 100 plus na siya kining itaso na stubling nga. Mao bro gitulo nyo nga og puros babag tas tuwan dili ta maglambot aning mao ning kawayan nga man gitukod gidikit. Kay mulambot ta ni di kini sa dita kan speak mula hotel ni abot 5 katoy mga tulom lata na siya. Muna gamit og madadarang sobrang pasak guys. Muna pasak mo gamit guys. Dara oh. Muna ra kataka sa tong pasak gamiton ipasak na to diha. Hikta na to aning tuwain nga kini mga tuwain na guys brand new gini ong gi ano pero kini uban ning gibabag na ay brand new na apoy dili. Di magkapareha pero bisag dili brand new guys ang ingon di ni siya pa ipursado ning bungbong na tong tuwain no. Pero sa gidugayon guys, inspect na ko kung brand new lang bisag pulo ka to di ko madaot kay nakasuway na ko sa una. Na kini pong tuwan guys, kasi makaimong sabod kay iniktibas na impay sabod na kay nagdaro. Kini siya mong gituon na kong tuwan kasi yun pud paghipos anay kay pwede tara man example anay ato lang ikuan asyong nga na tibas siya ato ning badbaron siya dire. Kay kining pasaka kung magabok ni sunod pila ra papanguhag pasak na katag-asa mga malakaper guys, pwede ba bayabas. Inig tibas na ni kini mao itong kawayan gitukod para mohugot ni siya kay mo yat-yat manig wala dito puran nang kawayan so nabahin ko ana to oh ibang mo yat-yat og focus sa straight mohugot pwede sa badbaron boy makadarog gyapon ta pwede kurusog babag gyapon mo tibas ang pala gat mo badbaron ning tuay matong ingon nga isa na trabaho to ni hago gani ikaw yung bal papamutulo ning mga punuan mga duha ka semana laya naman ni siya. Pwede tar kasi kini siya ihigot ni tanan. King tanang babag ani, tanang kibaling atong gituan nga gipasak. Putbon tanig badbad ihigot na to diri guys ato pa atong kuan di kini mga tuay na dili ni siya mag-ali na sa tong tudling oh. Muana ni siya didto nya kato pong raplen, kini nga raplen nga kini. To man adi magsilbig tuay diri kay mo yat-yat man ang gikawayan. Pwede tar ni badbaron sa to pa inigbaat po na to ato ibalo dito nga nang nabalik to sa badbad ato nga biraw man ana badbad na. Pwede ito badbaron ito ng hatong hugpungon, ibaat po na ito sa babwire, yung alambre nga tunukon sa ito pa. Inspect na ginato, nga hawan ang atong ng palihan na pag-ilig daro-daron, pwede ito magdaro o isang atong kurus-kuruson pagdaro. Kaya ito was yung kuhan ng kiningtuan niya. Humana po na ito, magpugas tag mais, kaya ang mais ay mulusot, pwede ang mais yung nadagami sa babaw, inig tagkas mais. Humana po na po ito, may sangki sa mais, kung atong palihag balik, kaya palya mais man akong tatagdagan no para baga tagtabon. Inyo po tumbalon ihigot na po siya dire kung nagabok na tong pasak. Pero likon pa lang pwede na to siya balik kag higot na po ana di dali kay pagtrabaho kaysa atong mag plastic twine to atlas twine. Di kita to maka inspect nga makatanom tag paligunda. Naradali kayo igba ato. Naibad badal po kay ato pa namang panahon siya nga maana. O pila ra pag irog mairog ra siya kay ako yung ikuan siguro kini guys brand new niya akong gitang anak kanan nga pero kini bahala nag binalik na nang segunda po di sagingan ta magkapat kay barato ra nga tay kaabot og brand new pwede po ta mag brand new gyud basta ang akong ikaingon
kini nga trabaho makaingon kita di kita magsig trabaho kada tanom. Mura mag-repair lang tayo hikot atong daplin. Pero pwede po nato rig dili siya tang hipuson ko kung gusto ta dito siya di ta mo darong pinababak ato lang di kita malihayan mas kabaw ni pero gusto kita hawan pwede ni hipuson ba dito. Nako po ipakita ron ang katong among distansya nga 4 metros kay sa unang panahon sa una guys. Mo tagin tuig. Nami membro sa mga asosasyon nga akong gitudloan og 4 meters ang tabla pa to kay sa ako ginandan sa una po 4 meters kay gitudlo ko sa seminar mo sa school sa una 3 meters kay ilagay nag 4 ko para balistan sa gamay. Dali rin abot ng nakuan siya sakit. Mayroon po lang tanom lagpaliya. Gisayangan kay dako kayo tabla daw 4 metros. Gitamnan sa tunga, giapasan ba sa akong ina kini yung gitrabahong gisayangan mo tunga. Adto mo malugi ani og pilar mo kaharbisan kay magdali rin maglabong. Kay karon ako kini pakita tong guys ang kuan. Ang 4 metros sa sitwasyon rong karong panahon kay kini paliha guys harbisan na man ka pitok harbisan. Nagkuan man ni. Nagduha ka bulan ni atong pizza kuan pizza 13 sa ini karong bulan na guys dagduha ikaw sa duha pa ni ka bulan kapin kay nakasugod ko harvest ani 38 days nakasugod ako ni harvest puli yun dinang sampak ayam ra hapo pa lang para pagkita na ko ang distansya sa 4 metros unsa na kalabong ang iyang gidagan no sa flooring karon guys ay pakita na ko ni among 4 metros guys no ako ning nagtanom ko 8 nagtanom po kini among pero kini among 4 metros duha ni siya ka black no pero atong obserbahan yo atong matan-aw yo sa kibali nga natay ka komparar 8 metros o 4 metros kini may 4 metros guys no o atong makita abot na gyud siya oh so sa unsa ti klaro ba 20 oh 20 sa ato pa duha pa lang siya ka bulan o pitok ka adlaw sa ato manaigo ni siya sa Sintay City ka adlaw 67 days sa ato pa duha ka bulan ko pinabot na tong 4 metros no makita mo na to para ako man ako nang gito kasi tanong po ko 4 metros na duha lang ka block para makita na to asa ito yung sikihon pa ako bitong gihangyo ang kuan ang diigid office sa mong municipal nga muna itudlo sa Manggardinay ma'am kay ako kung nakita ma'am sa Estes Company sorry lang sa Estes kung na makalanta ni nga vlog sa Estes Company god ang ilaha man purely ilaha negosyo mo nagtudlo sila sa una kay seminar mo sa Blasio guys atong sa to 2007 pa ito nagkuang sila guys ang ilang gitudlo 3x1 lang tudlo nya nag-encounter ko gani og technician po sa ito ang gusto tiksayngan ato kasi badaot ko yung patanan ng trabaho ako siyang gikuan ako siyang giprangkahan nga yung gitudlo bay gwapo yung similat ni ura di ko mo yung similat maot kay pang commercial gyud pang binanggaay standard ka kanang sa palengke dagko di gyud dilian yung similat pero yung gitudlo di gyud mao gasto kayo ang mga gardiner kay halimbawa ang 3x1 kibali gidublado ninyo samantalang untaan tanom pwede na magtanom kung isa pwede rin kita 6 to 8 meters ang tabla kay kamo lang ubusan yun na pwede 6 pwede 8 meters pero sa kuha lang yun kung ako dyo'y basihan sa kuha lang ko gani kanya-kanya mga tunghon ang mga gardinay kay kanya-kanya putag diskarte sa kuha lang yun kung ako lang itong buton lamig yung 8 metros kay layo kay travel lang iyahang galay sa ito pa kay sa una guys akong ikasulod sa una sa 3 metros ni harvest ko 25 23 to 25 harbisan sa 4 metros naka-harvest ko og 30 nagkatanon na po 6 metros wala mo lang mo vlog niabot to siya og 40 to pamurag 40 45 sa ato pa og 8 metros ta kung ato yung mabalanse magukol na to atong atiman to palag abono kada semana ta abon iba kada mag-harvest ako estimate guys murag di gid mo na og 50 ka harbisan atong mabalanse kung mag 3x1 tang isa ka hektarya ang atong matano 3,003 o sa tag pila lang lesoron guys ato lang mo kamo kapila mo kawalo presyo sa market ron sa ilang liso pating mahala ang abono pod mahal doblado atong gidaghanon sa liso doblado atong gidaghanon sa maabono ikaduha sa atong bisbisan doblado gyapon sa tabla makaingon tag dako ka tag hinluan mabalik ka na turong pang awpa pon guys makarasan mo tong 8 metro aning boto guys di ato jani pwede budaro pwede karason sa ato bakin mo itong ato ning gunahan ang guna gyud mayroon ito ning gunahan siya inig
kining tabla ato na si Karason kay di man pulit ato ning hutog pagunot na. Ra makita yung sitwasyon dito sa 4 metros. Mo ni yo, abot kay tanan o dara. Sato pa nag-overlap na siya og kuan. Ato yung dangawon siya. O mga tulo ka dangaw na yang gisaylo. Sato pa iniksalhingsing ano nga portion dapit. Labong na siya. Kaya ito example ko ng usa ka kwarto guys, karang mga pura lang nga sa preso ano, na mga preso to mga kay una nga napoy mga salang ubang-ubang way sala na preso gyapon. Kanang isa ka kwarto guys nga maximum og 30 ka tawo, sudlan nag 100 ka tawo patay kanang uban guys kay ang oxygen di kulang na. Mao gyapon tanom. Ang tanom magkinahanglan sa oxygen og maglupitan sa tinuod. Di na gyud siya kay kahigop og oxygen uban. Taw pa kaning inspector ba sa labong na guys, kining ani mga toy-toy ali guys, ani kadagko matingatay nani. Naning tuya guys, nakita to ba sa labong dito kayo. O katong dugay na ng garden. Kini di na sa kadagko hinok ni siya. Gumikan sa oxygen wala siya na higop ng oxygen gumikan kay sa kadaghan naglugpitay na sila. Kung ano kay pakita nyo sa garden nga kung sa ka maayo ang 8. Pwede po tabag 6 metros pero sa kuha lang gina, sa ko lang kabahin. Lami gid ang 8 metros. 8 by 1 ihapunta kay ang uban guys na mo ginag kuan 7 by 70 cm. Yaning bongbong ta guys. Bisan pa tagbag 1 meter, pareha ni guys. 1 meter ni guys. 1 meter bisan distansya aning punuan na. Sa to pa kaya to pa nang gipasalin kay bidungbungan man ara mga kan baba guys bidungbungan man inig-an anya mag-abot ha basihan gyapon niya tanan ang ato ang ibaling gilagyon sa 1 meter kay atong 70 cm dugol sa ko lang dugol ra. Kung maay gani kung di gin mo ano 1 meter ka lagyo bisag 0.80 cm ta 80 cm sa katuang gilagyon sa tanom sa punuan pero mas sakuan gid lami yung 1 meter kay kini 1 meter pa kung distansya guys abot man gyapon siya. Tuwa lang ani pareha ani. Kay kini sa makinani ang dagan guys kaya na ani magsulbon kini. Maabot na gid ani kay tukaw ra man kita na tukaw ra ang distansya. Mag-ana lang maabot lagi portion guys sa udlot may nani. Inani ba murag mag-inani dagan. Ito lang yung pumito na gagmay pa nga. At inani dagan mo sa Nicole po nagkapulitang tango siya no. Do kanang inaani mo gamit gusto ba to lang ana kay inaan to mo kuno mo yung spring mo higot ra mo siya balik pre ani bakit sa sibat ato yung gastuhan gila magastuhan kwarta gamay na may mga pwede mga bata tong sula ni guys kaya ra man trabaho sa mga bata ning ani may mga sibat nga udlot at ito isok-sok na gamay mo ni goro na mapaliya og hawid hapon og moro kay pakita nyo sa 8 metros o 4 metros kung asa kita ang ginansyado sa 8 metros sa isa ka hektarya sa 8 metros guys ang atong matanom ana kumay na ko di na maabot kay atong 6 by 1 sa 3 by 1 3 ato pa og ato ang 6 by 1 atay mil size kapin sa ato pa og mag 8 by 1 tang atong matanom sa 1 hektarya naan tay matanom mga pamay na ko mga almost 1,400 o pataas ba dapat ko makompute pila ka matanom guys no sa 8 metros og pila lang ang masulod ka pila lang katudling ang masulod sa 1 hektarya sa 100 meter kung pila sa katudling kamo lay complete na yung mabalanse adto man ta mag kuan na guys sa atong gasto og sa gidaghanon sa harvest kinani dali kita makaparaghan ani tong ora prehani tanaw na to ang mga bunga masili pa masil kamera daghanan pud katap na bunga kini mga tingad duha ka semana kini magpasad ang bunga ani kay kini mga toy-toy kini toy-toy naman kini toy daghan ka toy-toy guys kay kini kada semana ko nga bono ani kung gamit pa ni ron urea og potas makapato ka buso pag nitrabor og winner ko ani kini dali rin mulabong pero inig katibas inig kablabong din ya di na kita ka maka-expect nga maka-harvest tagtarong bunga siguro na tayo ma-harvest nga bungang nindot gang pila lang ka porsyento mga 40% 30% labi na sighag ulan may lag maglabong ang pala guys niya mag-isat ang etro mag-isat yung ulan di kita ka-expect magkakuha tagtarong bunga kay gumikan sa sige na siyang maglupit ay daot ang bunga kada kusog pa sa malikil-ikil guys kay kining paliya kung magdasok ng bunga di na katabulo kay ang forma sa bunga lahat sa bunga niya mga daot na kasagaran basta kamo lang magbalanse kung asa mo sa 4 metros o sa 8 metros o sa 6 metros mapun kamo lang pagpili sa ko alang ko galingon kay kanya lagi tag diskarte ako 8 metros ako pangutanon sa ko alang kabahin og mora sa lahat yung nasabtan ako pasabot sa 4 by 1 o 8 by 1 kamo lang magbalanse da kamo na magbasis yung gasto sa kaysa 8 by 1 kamo ra kitag gasto pero dako kitag maingam kapasalig ko radyo ug musuon lang po mo sa akong diskarte sa pag-abono katong abono tong organic nga gusto lami gito gamiton bisag
katong karaang nang gari wa ka gamit, testingin yung gamit. Bag kaingon mo kakuha din na binutbot. Og mo na daghang salamat.